Naay nang utana mga idol ba na sila unsa ba daw maayo diri sa Maxim, magpaprayo ba daw or dili. So ako ang ikatubag niyo ana mga idol na mas maayo yung makapaprayo ka mga idol kay ngano. Once man gud na priority na ka mga idol basta na mga 3 digit na booking dara, like for example no 100 plus pataas. So pag mga ana mga idol tapos dool kay sa imong location, siyempre ikaw gid ang priority ni Maxim ana. Bisan pa og na rider daw sa imong tapad dol nya kato siyang rider like for example dili to siya prayo nya ikaw prayo ka. So dako kay chance no nga mahatag sa imo or makuha nimo ang booking. Gawas lang kung dugay ka nga kuan dugay ka ni request kaya di na makuha nimo. Pero pag advance ka ni request kita na dol pag sud sa booking tapos mga 2 to 3 seconds naka-request na kana dako kay nag-chance nga makuha nimo nga booking samot nagprayo ka. Unya karon no kung dili ka prayo no nan prayo ka, so unsa may imong buhaton para makakuha ka og booking para nakay panglaban sa mga priority rider bitaw. So ang imong panglaban ana dol is kuan rayed kanang dapat na radyo kay pang COD. Mao ra ginakuha ka suggest sa inyo ha. Sa mga non-prayo dara dapat na mo'y pang COD nga kuan kwarta like for example ba bisag ka ng 1k pa ubos good or basag 500 na kinam ko yung mga booking good nga na yung mga COD nga tag sample dool kay sa location tapos na yung COD nga 300. So at least maka-request gihapon ka to nya mura ginay paagi nga panglaban nyo sa rider niya kanang mga ratings nyo dara. So usapod na dapat ampingan sa ninyo mga ratings kay once ubos mo og ratings ana dol mahog mo og limited na lang ang booking nga makuha niyo ana. Kumbaga inana pa kanang kuan basta mo tag sige cancel diha. So inana ba nang mura bitaw og mangluod ang apps nimo. So mo na nga kuan ako ay kasadya sa mga bagong rider no pingi sa inyo mga ratings pero dili man gid malikayan gyud nga naagi cancel nga booking. Pero kung mahimo atong likay-likayan na lang gyud, di ba? Basta maura to kung dapat na kay pang COD compare na mga bisan pag prayo ka ya wa kay pang COD. Di kaya pag request ana kay wa mo kay pang COD bisan pag priority bisan pag taas kay imong ratings. Importante diha pang COD nya. Prayo ka ya na kay pang COD kana nindot kayo. Prayo ka tapos na kay pang COD nya taas pa kay imong ratings sas ka nindota na ibiyahe oy. Layo pa kayong booking pag request nimo ana wa na sulod na kay awards. Di ba? So maro ta ko ikakon yung mga idol, maro na ako ang ikahatag nga ginagmay mga diskarte diha sa mga bagong rider. So ana lang na, salamat ug amping sa biyahe.